Mindanao. Una sa tanan, atong hisgutan ang bahin sa kalinaw ug pagdumala sa kagamahanan sa Bangsamoro sa United Nations Development Program o UNDP. Baguhanay lang nagpahigayon og usa ka pagbansay gikan niadtong Abril 22 hangtod 24 kini nga pagbansay gitumong aron mapaligon ang seguridad sa datos ug mga pagpanipo sa cybersecurity sa local government unit or LGU. Samtang si Presidente Marcos mihatag og gibug-atong kahimungtidanon sa malinawon nga panilay sa Bangsamoro karong 2025 kini moabot sa eleksyon sa rehiyong gilauman nga makatapos sa transisyong politikal sa Bangsamoro. Sa laing bahin, ang proseso sa kalinaw sa Mindanao ilabi na ang pagtukod karon isip usa ka possible nga modelo alang sa pagsulbad sa mga pinagbangi sa ubang mga dapit sa kalibutan. Dugang pa niini, ang Bangsamoro National Liberation Front o MLFF nagpahayag sa ilang pagpasalamat sa pagpahayag ni Presidente Marcos sa respetuhon ug sulbaron ang wala pa matuman nga mga probisyon sa kasabutan sa kalinaw tali sa gobyerno. Sa Davao City, usa ka driver sa tricycle ang nadakpan sa usa ka bypass operation. Nakuha gikan kaniya ang gituohang shabu nga nagkatidad og 1 milyon ka pesos. Dito sa Sarangani, ang otoridad magsakmit og mga kontrabando nga sigarilyo nga gimanabana nga nakatidad og 3.9 milyon ka pesos sa usa ka checkpoint operation. Aduna usab balita gikan sa Police Regional Office Region 11 diin 15 ang mga pulis nga nag-atubang sa dismissal human sila nagpositibo sa paggamit sa droga. Kasubo usab balita usa ka aksidente sa dalan sa Davao City ang miresulta sa 2 ka patay ug 6 ka samdan sa positibong balita sa kadaghanan sa mga Starlink Wi-Fi devices alang sa Davao City na na-deploy sa uban sa lugar. Sa unang himodilya sa CIS centers sa mga probinsya sa isla, nakuha na sa ilang lisensya pag-operate sa Bungo Tawi-Tawi kini usa ka dakong tabang alang sa mga pasyente nga nagkinahanglan og dialysis sa maong mga lugar. Ang bagong i-upgrade sa Center for Person with Disabilities o PWD sa Cotabato nag-abri na karon para serbisyo sa mga daghang mga PWD sa Bangsamoro Region. Mao kadto ang pipila sa mga pinakalahing balita o pangitabo dinhi sa Mindanao karong adlaw. Hinumdum nato ang kalinaw, seguridad ug pag-uswag sa atong rehiyon. Magpabiling kita ang alerto ayon sa paghita